sa silingang lalawigan sa Sikihor, mausab kalikay sa sunog. Dala sa taas ng init ka panahon, natala ang mga grass fires sa ubang lungsod sa mga Lasi, San Juan, Sikihor ug Larina. Ang grass fire ni Ulbo sa barangay Balulang sa Larina, sa barangay Kaitakan o Katikan sa Sikihor, sa San Juan usab sa may barangay Napo ug Kansayang, samtang sa Lasi sa may barangay Upper ug Lower Kabangkalan. Nagbayanihan o nagtinabangay ang mga tao nga naglangkob sa mga fraternity groups, fire volunteers, barangay official aron madali ang pag-abot sa tubig ngadto sa mga lasang nga nasunog. Kinitungod kay lisod ang pagsulod sa kabumbirohan ngadto sa lugar na sunugan. Ang mga laya nga dahon sa kahoy nga sayang kabaga ang iyang baga tuagid sa ilalom mo nang dili basta-basta mapalong kung ibabaw ra nga to ang mabutangan og tubig. Dili ato na malikayan because it's El Nino summer plus El Nino pa yun. So expect yun ta. So ayan atong water trucks is very useful because of that.